Iglesia. So, ang iglesia, mauna siya ang simbahan o katawhan. Ang logeia, mauna siya ang pulong or to study o pagtuon. Sunod, ang iglesia, gitawag o katoliko. Sa pagtukod sa Ginoo sa iyang iglesia, katawhan, walang iglesia, katawhan. Wala niya kinihingali, usa sinugdan, bisan unsa lang itawag niini. Gitawag kini o iglesia or simbahan sa Jerusalem. No? Sa unang panahon, mo na siya ang pangalan sa tuwang simbahan, iglesia or simbahan sa Jerusalem. Unya na to may bawan o nga naapot ta og Katolik o naapot ta og Romano, no? So, sunod, ang pagtawag og Katoliko. Pag-abot sa tuig 107 AD. So, 80 mo na siya, no? Year of the Lord or Anno Domini. Usa sa mga tinunan ni San Juan Evangelista nga mao si San Ignacio, ikatulong obispo sa Antioquia, mitawag sa ilang rehiyon Katolikos. No, mao na kong giingon si ang kapila to siyang obispo? Ikatulong obispo sa Antioquia nga mao si San Juan Evangelista nga mao si San Ignacio. Mao na siya nagsugod ang word na Katolikos. So nganong nabot mo po taron nga naay Romano? So Romano, kanang Romano nga word gikan na siya sa mga Protestante. No, mga kaaway sa tuwang Ginoo sa unang panahon, mga Protestante. Gikan na ang Romano dito sa ilang word nga kanang Romano. Kay tungod sa unang panahon, kaaway na ni Jesus, mao ang gitawag sa atoa, Romano. Let for say example, karong panahon na, liberal. So, ibutan to, liberal party, sa mga kaaway nila, gitawag na sila Dilawan. So, maura po na sa Katoliko. Ang mga Protestante, Romano ang gipangalan sa to. Walang natawag siya Romano. Ang kanang Katolikos, gikan na siya sa pulong ni San Ignacio. So, Romano, Katoliko. So, dira na nagsugod. Sunod, ang naiupat kagahom sa simbahang Katoliko. Una, gahom sa pagdili o pagtugot. Gahom sa simbahan, tungod kay ang idili o gitugot sa simbahan, dinhi sa kalibutan, idili o gitugot sa Dios dito sa langit. Makita na siya sa Matthew 16:19. Nag-ingon dadto, ihatag mo kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab dito sa langit. O ang imong itugot dinhi sa yuta, itugod usab dito sa langit. So mao na no, ang una na tong gahom, ang ikaduhang gahom mao ang gahom sa pagpangunyag. Tanan ba ta na kuan diri? Bunyagan? Ako sa na iting. Ang pagpabunyag gahom sa simbahan tungod kay ang mabunyagan maugasan sa sala. Makita na siya sa Buhat 22:16 nga nag-ingon dito, busa pabunyag na aron mahugasan ka sa imong mga sala. No, importante jud kay nato ang bunyag. Ang ikaduha ang gahom, mao ang gahom sa paghimo sa pan ug bino ngadto sa lawas ug dugo ni Ginoong Hesus. Makita na siya sa Lucas 22:19 nga nag-ingon dito, ang kuwas sa panalangin nga tungod niini gipasalamatan nato sa Dios. Dili ba pag-ampit man nato sa dugo ni Kristo iginom nato gikan dili kuma? O dili ba mag-ampit man nato sa lawas ni Kristo ikaon nato niining pan nga ato gipikas-pikas? Ang ikaupat nga gahom sa tong iglesia mo gahom sa pagpasaylo og sala. So gahom kini sa simbahan tungod kay sa pag-ingon sa pari, anak, ipasaylo na sa Dios ang imong mga sala. Ang atong mga sala, ipasaylo na sa Dios, magita sa Juan 20:22-23. Nga nag-ingon dito, kung pasayloon ninyo ang mga sala sa tao, gipasaylo kini kung ang ilang mga sala dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon.
So dirita sa mga timaan sa matuod nga simbahan. Anay pangutana diri unsaon man nato karon pag ilang iglesia nga gituod ni Ginoong Hesus nga daghan man karon ang mga pundok sa reliyon nga pulos gigamit sa ngalan sa Ginoo sa Biblia. Ang tubang nini tungod sa nahitabo ni atong tuig 1517 nga mao ang gitawag og Protestant Reformation or Protestant Revolution batok sa simbang Katoliko piniagi ni Martin Luther, no? So naay timaan sa matuod nga iglesia upat ni kabuok madungog ko na siya sa credo sa mga apostoles katong usa, Santa o Holy, Catholic o Apostolic. So madungog man nato na no sa credo no. Ang una, usa, ang pasabutan na ang iglesia sa Dios usa lang. So tinuod ni Kristo dili kay tinuod ni Felix Manalo, no? Ang iglesia sa Dios usa lang. Ang pagkausa sa simbahan, timaan sa simbahan nga gito ko nagkatawo mi espiritu. Kadong magani. Takatawa siya kadong ni Felix Manalo noon. So, ang usa, mo na siyang usara. Usara kasimbahan kay usara may tungod ni Kristo, may lain lang simbahan ni tungod ni Kristo, mao man ang Katoliko. So, unya na to may pauan, kinsa nga relihiyon ang sana panahon sa mga apostoles kuna pa to mga sitato. So, usa ang pagkausa sa simbahan, timaan sa simbahan nga gitungod sa Ginoo. Tungod kay pagbaton kini usa lang ka Ginoo. Usa ka pagtuo o usa ka bunyag. Makita nato siya sa Efeso 4:5. Nag-ingon dadto may usa lamang ka Ginoo. Usa pagtuo o usa ka bunyag. So usa ra jud ang simbahan. Walay laing. Usa walay laing? Walay laing iglesia. Iglesia ras Katoliko. Walay iglesia ni Manalo or iglesia ni kinsa pa to mga sektano. Ay kadua mao ang Santa o Holy. So sa Latin nana siya Sanctus sa Latina nga ang Santa. So sa Spanish Santos, dahil sa English Holy. Sa Bisaya balaan. Ang iglesia sa Dios balaan o Santa. Ang pagkabalaan sa iglesia o simbahan usa ka timaan ini tungod kay dili sa kalibutan ang gituod lamang ni Ginoong Hesus ang balaan. So ikatulo na pong kuan, timaan sa tuang pagkakatoliko mao ang kani pagkakatoliko sa Kristohanon usa ka timaan nga sila iya sa Dios tungod kay sila lamang ang gisugo sa Ginoo nga maglakaw sa tibuok kalibutan aron mo sangyaw sa maayong balita ngadto sa tanang mga tawo. Makita ito siya sa Mateo 28:19. Mateo 28:19. So ikaupat nga timaan sa matuod nga simbahan mao ang apostolic. So ang mga Kristohanong apostolic buot pasabot nagsugod sa mga apostoles. Ang pagka-apostolic sa mga Kristohanon usa ka timaan nga sila ang tinuod nga relihiyon nga iya sa Dios. Tungod kay mga apostoles, tinuod nga Ginoong Hesus nga Dios anak nga nagpakatawo. So diri ta sa history no, diri na to mahibal-an kinsa nga relihiyon or nasangko sa panahon sa mga apostoles no. Kung ibalik nato atras nato ang panahon o katuigan, mahibawan nato ang simbahang Katoliko lang ang musangko sa panahon sa mga apostoles. Siyempre, mauman ang pundong ang itugod sa Ginoo. Ang edad karon sa kalibutan sa Kristohanong mao ang sobra 2,000 no. Kung atras natong panahon karon, may nusa to 100. Sa panahon sa bundok ni Kibuloy, nagtukod sila sugod 1985. Ang dating daan, 1977. Ang one-way outreach, 1972 sila nagsugod. Born again, 1968.
Ang UCCP, 1948. Iglesia ni Cristo Manalo, 1914. Foursquare, 1927. Aglilipay, 1902. Ug tanang pundo nga gituod sa Pilipinas, mawala na no. Tagak na. Kaya tinuod naman itong tawon. Tinuod ni Cristo no. Amen? Amen. So, ang pulong siglo nga sa English century nagpasabot 100 years na. So, minus na po na ito. Atras na sa 1800 a year. So, ang Pentecostal, nagsugod sila o kamutong ingon, 1900. Ang 1870, mao ang saksi ni Jehovah. O, kisa may gisakan ni Jehovah sa balayan ni. Inado na sila, tinukad na ni Kristo. Dili, tinukad na tao, nasugod pa sila diri, 1870. Sa Balista, 1844. Oh, ubay-ubay na po dili pa rin balik sa Balista. Teka, sugod sila 1844. So, Mormons, 1830. Ang uban pa, so, tagak po sila, tinukod naman po tao. Dili na po ka, minus na po 100 ka years. Sa 700. So, makita na to diri ang relihiyong Baptist. O, Baptist o ang Orthodox. So, ang 1517, Lutheran Church. So, daghanag mga kuano. So, dili na po ta, ang nagpabilin na lang na, so, nawala na po sila, no? 1500, 1400, hantod sa 1300 to 11, ang nagpabilin na lang ana ang Orthodox o Roman Catholic. So, dira na. So, minus na po ta 100 ka years. So, sa panahong 100 years, ang Orthodox natagak na na. Kaya nagsugod man sila sa 1100. Ang nabili na lang ang Orthodox Catholic mo kay 1054 man i-official yung bulag sa Romano Katoliko. Sa lain pag-atras na po sa tuig hangtod siglo 1 o tuig 180. 80. So, Year of the Lord, 180. Ang simbahang Katoliko na lang nagbili, no? Tungod kay 30 to 3380 or Anno Domini or Year of the Lord, maumatili na tungod sa panahon ni Kristo. So, nakuha na ninyo? Namoy pangutan na ito sa mga kuan, tuig? Or sa tuwan? Kung saan na, mga nawala. So, mao no, makita na to sa history nga ang Katoliko mao ang kisa katuod. Si Kristo. So, kay panahon pa man tang year 30 to 33 AD. So, diha nagkuan ang atuang iglesia. So, walay laing iglesia nga laing tinukod. Ang ba na to, tinukod na tong mga tao. So, usay mga pangutan na bahin sa history? Usa naman eh. Maji ara? Klaro kayo ito lang. Ngano? Nagsugod pa man ta sa kuan year 30 or panahon ni Kristo. Kaya dito sa kugingon sa Mateo 16 to 18 nga si San Pedro, iyang gisultihan nga, ikaw Pedro, sa ibabaw nining bato, bukuron ko akong simbahan, o bisan gani kamatay, dili gayon makabuntong niini. Okay, sa panahon pa lang atong 30 years old siya, si Pedro man yung gisugo, nga magtuwod o iyang iglesia. So, kisa man to si San Pedro, ang Katoliko man to. O may laing santos. Nauban sa ita, may laing santos. O wala. O mo man na itong unang akuan. Isang ba may mga bang...